Girls, kung tingog mo dira mga girls or mga asawa, di ba kalabanan sa mga asawa kung mag-away sila silang bana, manugi din sila sa ilahang mama. Sakto dahil na mag-away gani mo sa inyong bana, natural rana na ay may lalis-lalisan, natural rana. Pero kung dako na jud kayo ang inyong away nga dili na gid mo magkasinabot, dito mo tugan sa ilang kinikanan, dili kay dito mo magpahaba sa inyong kinikanan. Kay kanang inyong kinikanan wala na nakaila sa inyong bana, wala na nakaila sa tinuod nga batasan sa inyong bana. Ang ilahang ginikanan mo na nakaila sa unsay batasan sa imong bana, mo nang dito ka mutugan sa iyahang ginikanan. Pasalamatig dili konsentidor yung ginikanan imo ang ugangan na wala dito ka mutugan sa iyahang ginikanan about sa inyong problema, mistorya ka dito, dili lang pwede mo pakapinan kung sa ito yung mga pahaba-haba ni mo. Dahil ang iyahan kay kanang imuhang iyahang ginikanan mo na nakailan niya, dili ka mutugan dito sa imong mama, di ka mutugan dito sa imong papa. Kay ngano kita ra bang mga babae magtugan-tugan tas tong ginikanan murag pakapinan na isa ra to ang issue, murag hatag na natog daghan nga issue. Ingon ana ba murag daghan na kay dayon nga mga pahaba-haba na dili ta ngay magpahaba sa ato ang ginikanan about sa ato ang bana. Kay ganahan da ita nga kontrahon sa atong pamilya nga atong bana, di ba dili? Kay kana ato ang bana habang buhay na jud na natong siyang kasama mo nang kung naa gani problema istoryahan, dili sige awayan unsa dito daot diri daot dito, dili kay pahaba-haba mo dito sa imong ginikanan ug sa imong pamilya unsa dinha. Kay ang kanang imong pamilya wala na kaila sa imong bana. So maora